Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yubos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 3 na buwan sa Agosto tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas lumays gutanan karon nga buntaga mga kahigalaan. Subo nga balita tungod kay di ay usa ka lalaki nga nidunggab patay sa iyang kanhi uyab didto sa may Sibunga. Human kinigingong gibuwagan. Straight to the point. Ang suspect giingong nagdunggab sab sa iyang kaugalingon og naangol hinungdan nga naka-hospital arrest kini karon. Straight to the point. Katalig pagtagad do butaga mahigala mao ni gugma mahigala nga ambot. Crime of passion kini mga suking tigpaminaw. Wa makapugong mga kahigalaan ha. Iyang gidunggab patay ang iyang uyab o nagdunggab sab siya sa iyang kaugalingon pagkahuman. Straight to the point. Katalig pagtagad do butaga sa tumagpanaw usab nining atong tulumanon inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang bagyong Luis makaapiktar sa pipila ka mga bahin sa nasod og mulambo sa hanging habagat nga mo hinungdan nga masinati ang mga pagwan-uwan. Straight to the point. Laing bantayanan ni mga higalang pagwan-uwan. Unya Super Typhoon Dolphin nga unang nasigpatan gawa sa nasod nihuyang na ngadto sa typhoon category. Apan padayon kini nga nagpaduol sa boundary sa nasod sa amihanang sidlakan nga bahin sa Luzon. Kung makasud kini sa nasod nganlan kini og bagyong Maymay. Straight to the point. Ang problema ini mga higala gumikan kay mao gina ang atong dakong problema makigalaan nga inigsud ining bagyo naa sa gyud mahigala magdag uwan-uwan so naa ang mga pagbaha. Straight to the Mao point. nay atong dakong problema mga sukin tigpaminaw. Gumikan kay magsigig impeachment trial mga higala karong semana impeachment na sad. Pero ang katawhan mahigala naganto sa grabing baha Straight to the point. Mao nay problema ron kay ang reality nga nasinati sa mga tao nga tinuod nga problema diaw gasomsaw mga higalas baha. Straight to the point. Mayo ang tao gilang bahino na ilang trabaho diha. Okay, kung ilang yun mahigalang ipadayon impeachment, sige padayon. Pero bahina ninyo pag tanaw sa ubang mga problema. Straight to the point. Mura man tagilingaw-lingaw na lang hinuunan ni sa impeachment mahigala para makalimutan mahigala sa uban pa mga problema. Straight to the Ang point. katawhan nagasawm-sawm in towns baha. Tagantanig pagtagad dubutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahin kagamahanan sa lalawigan sa Subo mo silibrar sa ika-457 nga founding anniversary niini sud karong buwan sa Agosto. Straight to the point. Labing una nga Governor Zero Hangiran gipahigayon kagahapong adlaw nga gipanguluhan ni Cebu Governor Pam Baricuato. Straight to the Ang point. maong kalihukan ni hipos og 2.9 million pesos nga pundo nga gamiton alang sa mga proyekto o programa pagpakigbatok sa kagutom sa Sugbo. Straight to the point. Kagata sa pagtagad dubutaga mahigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Bay-ubay sad mahigala mi apil sa Governor sa RAN kagahapon. Governor Zero Hunger RAN mga sukit tigpaminaw. O mo na nga nakalikom sila, nakatigom sila og 2.9 million pesos. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Cebu Archbishop Alberto Abitoy dunay apelasyon ngadto sa mga opisyal sa gobyerno, developers, mga negosyante ug residente subay sa nasinati nga mga grabing pagbaha dinhi sa Sugbo. Straight to the point. At least mahigala na kasinati gyud si Archbishop Abitoy. Kani adto dili pa siya may Archbishop sa Sugbo, mahimo siguro iyang piyong-piyungan lang. Pero karon mahigala malagmit nga mohimo ni mga higala og mga sama ni karon do na mga apelasyon mga higala. Kay kung ikaw makigalaan subuanon kita gyud ka sa tinuod nga problema
nga di agyod ang mga tao mahigalan nagsumasahom in town sa grabing baha. Straight to the point. Hain naman ang isyu sa flood control scandal. Ngano man nga nahilom naman nga ni aman mahigala mo man ang pinakadakong problema sa history sa nasod. Straight to the point. Kanta nagpagtagad ng butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan na Senador Ping Lacson ug Senador Alan Peter Cayetano padayong nagtinubagay nunot sa pag-imbestigar ni Lacson sa giligan ni ini nga questionabling proyekto diha sa Taguig City. Straight to the point. Si Cayetano mibutyag sa mahigala nga doon na siya mga tinaguan sa mga anomalya ni Lacson. Straight to the point. Samtang sa laing bahin impeachment trial ni VP Sara Duterte karong simanaha gihulagway nga sama og audit phase. Straight to the point. Kini tungod sa paggabulgar sa mga testigo matud pa gikan sa Commission on Audit kung kuha bahin sa paggasto sa confidential funds sa Vice Presidente. Straight to the point. Kini ug uban pang mga eskwelanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Shukbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa.